Mga kaliburan, kung mula ka sa lalawigan sa Sugbo ba, ayaw kalimting hapit din sa nabantog nga Queen City of the South nga mao ang Cebu City. Dinhi nimo makita ang usa sa makaraan ug maanindot nga City Hall nga natukod pa niadtong 1937 nga anaa nahimutang sa Barangay Santo Niño sa maong syudad. Gilangkuban kini og duha ka edipisyo mga kaliburan nga mao ang Executive Building ug Legislative Building. Dinhi nagaopisina ang mayor sa Dakbayan ug ubang mga opisyales sa syudad. Dinha sa maong ground every Monday morning, dunay flag ceremony sa mga empleyado sa City Hall. Unya karon na side mo sa latest makaliburan nga dunay plano ang panggamhanan sa mga Dakbayan nga ibalhin ang City Hall duol sa SMC side sa may SRP. Diin aduna kini budget nga 800 million pesos. Ako sa nasayran nga state of the art nga pasilidad kini nga dunay 3 towers, usa ka linear park ug rotonda sama sa Fuente Osmeña Circle. O diba? Bongga! Unya atbang sa City Hall ba mga kaliburan, ang karaan na kaayo nga Magellan's Cross. Ang Magellan's Cross sa Cebu City, usa ka simbolo sa Kristyanismo ug usa sa mga labing bantog nga mga landmark sa Dakbayan sa Cebu. Ang maong istruktura adunay usa ka Kristyanong krus nga giugbok sa mga explorer nga Espanyol sa unang circumnavigation sa kalibutan nga gipanguluhan ni Ferdinand Magellan sa ilang pag-abot sa Cebu niadtong April 21, 1521. Unya, doon lang sa diha ang Dalan Colon. Oops, speaking of Colon, char, nanapuntay lang trivia ba? Kining Colon, mga kaliburan, mao kini ang pila kakaraan nga dan sa Pilipinas ug labing makasaysayanong dan sa Sugbo. Matag Friday, Saturday ug Sunday, dunay night market din na sa Colon Street, Cebu City. Basta oras na gani sa ting display, manggawas na mga negosyante. Dinhi makadiscover ka og mga nindot kaayo nga butang, mga trendy fashion pieces to budget-friendly home essentials. Unya ang kalami pagid ani makaliburan, want to sawa ka sa lamian nga mga street food delights. Di lang nako hinganlan ba kay wajud ko kailaan ang uban. Basta ako manggod, makakita og pagkaon, kaon lang, walay pangutana pa. Unya dasok kayong katawhan ba sige pangita unsay barato. Humani mo sa night market, pwede sad ka mo adto sa Sugbo Merkado. Susday, dito nagbaha mabarato, apan lamian kay mapagkaon. Matag adlaw punuan yun kay dinhi sa Sugbo Merkado. Hasta nagud mga langyaw in town, nakatod na sad sila diring dapita. Mupili na lang ka sa malaylayng pagkaon, tagbogid ka kay barato ra. Lamian pagyud, o di ba? Libod na mga kaliburan. Mga kainday, indoy, mga kaliburan, ayaw taon pakyasa sa pag-follow, pag-like o pag-share sa akong post dinhi sa Inday Liburan. Aro updated ta og atong masayran o makita ang nagkalain-laing matang sa pagkaon, lugar o uban pa dinhi sa atong nasod. Daghang salamat. Tara, libod ta.